What's up guys? This is Kim. So today, namin sa Balingasag karon with Auntie og si Bianca. Tapila tagten ah. So bibo ka karon sa Balingasag guys. As you can see, murag na fiesta nila diri karon. Char. Ay na siya. Lambangos to bang ang fiesta? Video ko mo. Siomay. Hindi ka ganahan. Hmm? Hindi ka ganahan. Ganahan? Kauna ako di ganahan. So, Carlo, balik ko kayo. Ako'y paliton. Hi! So, mato ko sa kuan karon sa kanang murag bukuan bitaw kay kanang you know. Gusto kong fresh book ko. Edge ko sira ba? Yet, edge ba ko sira? So, sira ko ito ba? So, narata din sa fresh book. Sis, hi ma'am! Fresh, yes. Willing to wait ko, te. Willing to wait, kaya kumulat sa iya. Kanina, hinoon ka nga, murag minutes lang kadugay yun. Char! What? So, ana na siya, guys. So, gwapa ka ng Dev. Familiar, lagi na familiar. Pura iya best, siguro. Char. Yes, fresh. Yes, yes. Fresh pa sa ako. Charat! Tag 10 chocks, diba? Shout out din ko sa mga sira out there. Muna yung tambal. Charat! Sorry, tiyan saba kay Kuti. Okay na, te. Okay na. So na guys, fresh good guys siya guys. As in. So ta, nagulat na sila. Adi dito nagulat siya sa ako. So dagan kay gwapo dire sa Balingasag best. Ana gina siya best. Dagan mamayutay, dagan pud gwapo dire. Sigin mo mautan sa gwapo dire. So fresh good case siya, promise. Gwapo, dali gwapo guys. So kaya mo pauwi na migsalay. Kanina rami din. So ito pa'y gwapo. Hi! Aray na kayo, masama ko. Dapat 20 din rin. Tara ako. Sana ka? Meron daw ka. So, katawag anak biya. Katawag anak. Nag-RM one with Auntie and Biak. RM. So this is the first time na nila ako balingasag nga napunan gyud. As in murag apit na gabi kay murag
murag 5 na gid siya. 5. So, karon tadod mo ulit na miso. Don't worry, chill lang. Di ba biyang? Guys, among tuyo gid diri is mag-entrance exam si Bianca. So, man naman siya entrance exam. So, more than 1 hour to. So, board me and then naglag na lang po diri sa bilang park. So, bibo man sad kay kapit nilang fiesta, nilang mga activities and fun pa. So, hi! Sana sa car, maglibot ni karon diri sa park. Kaya mo ulit. Laban. So ano lang karon, murag na sila panaran karon nga activity din sa Balingasag. Tas gusto ko wala ko na inform, gusto gid ko mo appeal. So late naman gid kayo and then murag karon pa pud ko kabalo. So yes. Ano na lang. Next time na lang. Pwede na, ako yan itong mga snapper na nabot nila. Pwede pa talagang pareso. Wala ibayan na ako. Kaya na yan. Huwag sa tipin nyo. Huwag manirin nyo mag-contest. Ano lang din sa tubangan. Natay registration pa. Nagpanayon. Katupot, katong mga kamatagunan. So yes, sasakay ko sa murag tricycle kay pauli namang good me na. Ama na yung pagkulay day. So salay mi mo uli ang kwan, salay lungsod na madaogon. Ana, lungsod na madaogon. So nako diri karon sa kuan kyun, mura ko gidaog daog, mura ko bata ana. Gwapo. Hi. Hello. I-add ko sa Facebook, Princess Kim Himino, ana. Hi, gwapo. Dugay kay gwapo. Ha. Familiar ba ni Mugin ang kuwan-kuwan diri sa Balingasag. Ano, dugay kay gwapo diri, mga zay. Hi, Tay. Manghapon, Tay. So, yes, murag. Okay, kay hapit namang good gabi. So, hapit namang humana pa tong vlog karon and then, yes. Asam. Dali, di ko naman pedaan. Naple naman nila. Oh, later. Bagger. Grisano kuno na nakakuran daw nila Grisano ang Balingasag. So, French mom. See you in 5 years, Sharan. More na siya karon guys. Thank you so much for watching my vlog. Kay manguli nami sa terminal. Balingwan sa live. So bye guys.